Ngayon, nobody's perfect. O may perfect pa natin tanan, makasama ta, masagap man ta. Sasagap lang kabaw nga pati so naging nga ka nang na ay pinasailuay na naman ta. Andiyan to abi man na guys nahilom na andiyan nagkagugot na pud kay bagon sa napigi ka angin kanilaging makaangin kanilaging mga kanang mo comments lagi nga mga nanghilabot ba nga wa kay bagon sa inong dan mo na nga ugat na pud sa kapansinin pa pud dapat to na yung mga comments mga buzzer di na naman nagyatag dun kay total wa man ta nila nagsamok-samok sa ilang kinabuhi sila ra may nanghilabot sa kanay para pud na ho natural naman na ugon sa mga sakit diha nga mga gipang comments sa atong vlog at ano lamang dawaton kay naman ta sa kinabuhi sa social media. Kopiyahan sa ninyo ang color. Tani o. Rain. Mutrix maong kain. Maging kain. Bako man eh. Wa man ko kagdung ani ko na. Atang suwit. Kakay tanawon. May mga ngano. Asa ka, Grace? Timba ka? Uy, kasama na ako, uy. Ako. Apoy, kasama dyan ang tumot. Ah, okay. Sama ka, day? May mga ngano. Yan ang ganyan. Huwag ka ng dinosina. Mas nindot, barata-burato, gamay. Anak ba? Mas minusan yun. Pag bako ni color. Rain. Color. Asa may iha at kada. Yan area, nagmanicure ano dito. Ato yellow? Ano, Gina, Ray? Nana, Gina. Jin. Ikaw, Marcos, masugod na may suroy. Ako dapat ni mo eh. Ha? Para na ni mo. Nakoy. So, palit na mo guys sa among bagong negosyo. Saan ni mo, ay? Bago pa gani, apura lang mo na. Oh, maling nagpura ko. Unom-unom na kadusina ako order. Oh. Time out. Ilang Si number. Marie nang dito sa mga viewers natin. Pa-deliver daghan. Sana on. Tanawa ko na ko sa 1005 nga. 011, 013. Tanawa ko na ko dito. 009. Sana tanawa. Sa video. Na color din. Ha? 006 liters. 06. 1005. Yapil. Pupura. Ano sila? 1006. Lahi lagi. Na. Ada ra dayo. Mau ni. Dindot mo. Oo. 50. 50 mo rin. Ano yan? Ano na ito? Adi. Kuan. 3 set. Ito raro sa kuwan. Wala, sandigana. Yakan na yung dulu sa tara na. Diba? Lagi. Ito sabi, pindog ya. Kunsihan. Kurat mo mga. Kunsihan mo.
Ikaw man ang gamay sa. Hindi ako ni palabaw ang gamay eh. Kasi gitong-tong na. Anong likod? Kasi gitong-tong, mga di mo labaw. Kung Siya na gitong-tong. hindi ko na lang eh. Oo. Ba? Ayun, sige. Sige, handos. Handos din eh. Handos din eh para. Takto eh. Para. Tata, magdili sa tata. And guys, good morning guys. Wala na. Asa to yung kuan na? Diyan ba? Suka patis. Na. Oo na. A few moments later. Tapi kung dito nag-video siya. Oh, sabo man din atong copyright. Bisa yang manok? Sama lagi kan? Sabi ka na. Hindi talaga biglang isa din. Kaya na? Gwapo na. Parang luto dyan kay busog ko. Ganun po. Parang kacang yung tuan. Umay ras. Kasi ko rin sa may kanapon mo na taning ipakuha na kinangahanan. Nagkain naman ito kanina. Hindi ko pa dyan yun. Ako na pagkama silang meeting. Nanya sa dulo. Kapit na magagawa sa Maria ma. Kaya ni Adto. Ito, dabugay walang pasbay. Kaya man sa mag-away sila ko. Kaya? Mag-away sila. Pinalit ko ba? Siyempre na. Ano? Hindi ako dito. Hindi mo rin martis na. Awa ko. Dito ako masyang sulat ng martis ka. May istoryahan siyang koko. Ay makabasin ko ng mabot ako ng Tawag ko astra. sa taas. Tawag ko sa Ano taas. dyan? Pero okay rin. Tawag ko sa Ano ba taas. lang siya martis na? Ang kalit siya din niya. Kaya ko ang pinagay. Iniwang liya ka na. Saka sa ubo. Diyan, nawaysat ka na. Huwag mong tao. Uy, gamay na ako. Tungo na na. Huwag ito. Nagtrabaho man din. Nga. Oo, dyan. Best din na. Lata sila. Ha? Adi ako yung mama. Lagi na. Ha? Bakit ba? Nya. Bilat ko siya. Wait, to give her si Ukuron. Wow. Nagbibiyan. Ano man yung sabaw? Gugo po. Hmm?
Hindi maglaan niya. Oh! Ito ka mag-vlog. Kung hindi ko anytime. Lagi ikaw mo na. Lapos bulin. Pamalasag ng trabaho. Wala ko lang ha. Akaroon magtrabaho na lang si Jabe. Padami na naliwan. Ito ano, okay trabaho mo dyan. Kapag mo ka? Kapag mo ka? Kasod ka. Kapakal na ka? Makasaka na. Taas nila. Tulog ka. Wow. Hindi ka siya habok kayo ito. Hindi. Nagdunga ka sa pan. Sabok lahaw. Mo ba? Hindi makanda ko itong nakasabaw. Dalang ko na ano ba? Wala na ipag na yun ang reference. Pwede ka dito mag-live. Gusto ko nung lakaw mo katay. Ha? Gusto ko nung lakaw mo katay. Ba? Iyan ng kuntahon, pila imong baligya. Pila yung hatag sa discount, pila ang SRP. Saan nga nilagos yun? Ang sana? Cosmetics. Itong ba ito na? Napay ko rin ato. Picturean ni mong kirita. At yung sirisak doon si Kadisa. Kaya maglibog na puta ko naman. Bayad sa kurente. Mag-TV rin mo ito. Mag-earphone to. Mag-earphone sila. Basin. Igayo na ko na. Ito ka dali dito. Kung maason ba lang sa mga kurente ng beauty, Meron niya po. agabiin na. Kuhan ka na ipang adlawan. Muri na kagabi na. Muli ko gabi. Dito dia just na po niya. Paitan na ba mga mga kaniwa. Ngayon siya. Ikaw magkatun dito anak. Diba ka nang na-experience na. Kabag mo ko kasi anigo ko kaya magkatun dito. Ang gani, nakidwa ka tao ng experience na uban. Kaya naghabaw sa kanila dito nagnegosyo pa sa kanila. Lista jaday. Lagi. May color mahalinin ba? Katong gipalit ang butong ila eh. Katong mahalin sang gipalit ang butong ila eh. Kaya mo to sa mo kaya mo ara ba na ba ito. Gilang tumutubo ko sa kaitin. Inak na. Hi guys. Yes, good evening. Ay surah gamay kay gamay ra kahang na video. So salamat day ko sa kuan sa pag-arisahang anak na laki. Jan Mark nga rin si Janja. So guys, mabitaw nang mag-uli-uli ko dalag Cebu, mag-arian ko to kay diyan ang gisadara sa Cebu ng trabaho mingon sa pugon ja. Muna guys, mura dyan na among time nga kuan ka na ay makita mi ba sa kay mulit ko darin sa anay mga langingan nga sa pukuningan ni ngari Cebu. So simpre guys, nga ba sa piniatang anak na nalajo nato di ba sa paglalim. So yung mga langingan nga kananay pahuhayahay ko no ngari Cebu. So sila kay bawo nga kalipay pa na nang mga rekudari kay daman narig ang laki na anak ja. Ngayon ko naman yung uli-uli sa kwan guys. Uli-uli ka na ay buhol kay nag-duty naman sa dari naman sa trabaho naman sa Cebu. Nagbuding out siya guys narapo dari sa kana na ay asa ba na basta kay dari pid sa city sa Cebu. So mga na nga kanang na ay na mga nangingan nga kung ano ko nagpahayahay di lalim ning manadyo ka sa itong anak. So mga na nga karon lipay ka adzok ko kay nagkita mi sa ano bago ko kay nagniwang si Ja. So nilisod sa trabaho guys kay adlaw gabi mag-change si Ja og 3 weeks man siguro. Schedule ako panggabi pang adlaw ja maglisod og adjust ang lawas sa kuan tug tuga
murag nagniwang si sa gamay laira da sa una dya sa papud kanang na ay maglisod zagtug sa kuan sa adlaw dya kanang na ay sa mga nangingon nga kuan kanang na ay dagan man diyang manghilabot lagi saan man na guys nga naman si mga tao nga kanang na ay natural din ang mangbash pero bahala sila basta kay kami nakaibaw may ugunsay among kuan among buhat ugunsay among kanang na ay mga nagyan sa kinabuhi mga problema mga kuan dya sayanda na kanang na itsahay man taog linya sa ating kinabuhi ugunsay ating mga problema dya ug kuan na basta kay maghihani gali ni ang kaandan yung sakit dyan ang gums kaya di din nato kanang sa na ni di nato malikad sa ning mga problema. So di naman nato ang itag dun so sa mga nahilabot namo sa mga tao nga mga bisag way wa kay bag-on sa mga kuan kana na ay say sunugdanan sa mga kuan mga di sa mga kananay wa bitaw pag sinabtanay sa pamilya. So kanang uban kay unsa sila kay bawon sa mga puno pero daghan ang hilabot. So mana nga gahalaman sa ngikuan nga di naman ta mag-apil-apil kay kanang na ayun ay mga uban guys nga wa sila kay bawo kay na ugkat na pud kagubot lagi nila screening og ni atos bahay lagi ja na po mga basir lagi. So kamo kay kamo kay bawon sa di ka nang hinungda ay nang pag-apil-apil. Ay na pangilabot kay kami ra man sina kay bawda ng problemahan ja kanang niabot na malagi na sa social media ja kanana ay bisad kadto para namo nga kanana ay mga among mga igsuon nga kanana yung minaanad nga nami igsuon nga wa na naguli-uli sa among bahay no, nanay kakos ang ginikanan so kanana ay masamot si Zagka samok sa pagkagubot kay nana may mga viewers nga nahilabot ja ijahay na lagwang bas sa among pamilya ja alam ang ihangjo nga azaw lang mo panghilabot kay unsud mo kahibawon ja bag unsay mga rason unsay mga butang nga kanang nasakitan pud tagsa sa to nagiputos na. Lagmi ra ba? Di putos na rin. Di ang andan man na uma. So mga to guys na kanang na ay ako sakitan man ko makabasa kog di maadyo nga mga kanang na ay pangbas bitaw sa labi na sa among pamilya dyan. Kanang na ay sakit pud sa dughan nga kanana ay di magkasinabtanay nga unta ang saan pa nato baliktaran pang kalibutan pamilyar ta so lisod sakit para namo pero ako agang gibawt laman guys sige lamang sugod aha lamang giampos Ginoo nga unta malinaw na ja kanana ay makapasaylo na ja kanana ay sana ni kanana ay ang garbo ipaubos mana nga kuan kagitang tanan rabad jud asab jud ta padong mga wa rabad ta ni kalibutan anja ana pa ba ta magmahay nangawa na ni mawa naton ja ana pa ba mao ni uwahin ang tanan ja simbak ko ganan na ay takaybaw ang mga tiguwang ja kanang among ginikan mga tiguwang na raban ja aghang gusto unta guys nga sila malipay na laman na di na sila magnangana og mga problema ja. Pero saan taman nga mamay pagbut sa Ginoo nga nang mahitabo ja. Mo ako daga video ko magampo nga unta kanang naay ang kanang mga pangsakitan kay ba ko nga nangyanan nam si mga garbo so
sakitan sila anja unta kanang agalam jingam po kanunay nga pahiubos laman ta o kuanja yapos Ginoo para na ay kalinaw kay kitang tanan guys makasasaman ta wa may kanang wa may perfect utang gay nobody's perfect wa may perfect pa natang tanan makasama ta masajud man ta sajud pa lang kabaw nga apat so naging nga ka nang na ay pinasailuay na naman ta anja hantud abi man na guys nahilom na anja nagkagubot na pud kay bagon sa napigi ka ano yan kanilaging makaangin kanilaging mga kanang mo comments lagi nga mga nanghilabot ba nga wa kay bagon sa inom dan mo na nga ugat na pud sa apansinan pa pud dapat to na mga comments mga buzzer di na naman nagyatag dun kay total wa man ta nila nagsamok-samok sa ilang kinabuhi sila ramen nang hilabot siya kanay para pud na ho natural naman na ugon sa mga sakit diha nga mga gipang comments diha sa atong vlog at na lamang dawaton kay naman ta sa kinabuhi sa social media so mag-expect na jud ta dana na nazi mga ingana. So, dawaton ako gali guys. Karon did man naman nanahang mga kuan, mga kanana ay mga daghang kajong mga comments na mga masakit. Di na naatag doon kay total. Nag-vlog gali ta kay gusto makatang mo kita. Kamot ta kay para makatabang buta sa atong kalisod. Kay ba mazud ta og kanang vlogger ta na mazud ta danay sweldo. So man laman niya tangan hanakon nga makasildo ta di ta magnangan na ng mabasar kay mga basar padugang man sa atong mga views. Wala nga aron di sakit sa daghan. Ya, medyo atag din ng mga basar nga wa man puta kailan nila sa personal unsa. Mapud sila kay bagon sa puy atong gikagubdan. Mana nga di naman kita magkuan din naman ta mag atong da ng mga gipang message kaya hindi magubag atong adlaw di magsagitang daghan malagi to guys ang lugaga may istorya gahang video kay marud mabura so karon nalipay ko Inja kay nakita ni Marcos nakita ni John Mark ang kananay anak kalaki so marang pa niyang kalipay mo dari nga makita ni so nalagi pa iniingan nga nagibizaan si Marjorie nga nagibizaan sila sa buboy dagka naman sila anja kanana ay siyempre mengon po ko sa anak kanana ay manaw sapos nga rin na mo dari guys sa gatong amang negosyo so makahibawara mo guys nga sunod paguli na mo sa Valencia nga magbukas na tindahan sa kutsi ito nagdamig mga item nga among ibaligya nga kanang gikan sa ilang tindahan ibaligya sa MM kaya nako no for another income so abangin naman nito guys uban sa among mga tinda dito sa Valencia diya kay mara to daghan nag istorya gabi na pud diya mara si thank you for watching bye bye.